All-out support ang gipabati sa Pipila ka Kapuso Stars sa pagtambong sa celebrity premiere sa Only We Know sa usa ka mall sa Mandaluyong. Present ang mga bida sa pelikula nga sila Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ug Charo Santos, lakip si Direk Irene Villamor. Ana asab si Kapuso actress Max Collins nga cast member sub sa pelikula. Spotted sa premiere ang Mrs. ni Dong nga si Kapuso Primetime Queen Morian Rivera ug Kapuso Drama King Dennis Trillo. Mitambong sub sa premiere si Lolong star Ruru Madrid with Sangre star Bianca Umali. Spotted sab ang co-stars ni Bianca sa series, ang mag-BFF nga sila Michelle D ug Rian Ramos. Lakip si Sanya Lopez ug National Artist for Film and Broadcast Arts Ricky Lee. Solo flight ang Sparkle star nga si Kylene Alcantara nga miadto sa premiere ug daghan pa. Sumala sa Kapuso Stars, excited na sila nga makita sa mga sinehan ang pelikula tungod sa pinasahi nga May-December romance nga hatod ni Ryan ug Betty nga karakter nila Dong ug Charo.